Anya laki din! Luping, ako singil ng bayad mo. Oh, adada ka matgaya man, Bomi. Ay, oh, teka. Oh, ito. Ato'y ang bayad ko. 200 ngayong araw, Ilistam. Salamat. Ay, Bomi Pugay. Magandang hapon. Pris na pris ka ngayon, Ikaw lagi mo ako loko. Basta kita mo ako Ano kailangan mo? Ikaw bili o ikaw utang? Ambom ang kailangan ko, Ako, utang ko, Sure. Ano utangin mo? Item o pira? Pira ang utangin ko, Magkano naman? 10,000 ko, Dakkel naman ng uutangin mo. Sure ka meron kang pambayad? Danag mo na abong bayad. Pandagdag ko doon sa halo-halo business ko. Siyempre mo't may pambayad ako. Okay. Daily o weekly pay ang singil ko sa'yo? Daily, siyempre. 200 daily ang bigay mo. Monday to Friday ako singil. Saan ang bahay nyo? No problem, Bumay. Ijay laang sa tabi ng kanto mismo. Ijay blow abubong tibalay ko. Okay. Idaan ko bukas ang 10K sa bahay nyo. Basta magbayad pag singilan. Walang tago-tago. One, cross my heart. Danag mo naman, walang tago-tago. Ako, bayad daily. Nalagamot a pinaypaysom ti imutang kinibumi, nana. Wan man lubeng, jay dosmel. Pang nayon ko iti halo-halo business ko. Kapigpigsahaan na ko namsa. Ay pang tapal yung utang nila kay kuya sugalan. Ay, Diyos mío, Marimar. Apay, mano ka di ti utang nila kayo, nana? 4,000 na de. Nay, adapay mabati yung arod 4,000, no kastamot laang. Apag iso, kisayan nyo mutan ati utang nyo dito tersenak, nana. Unay ka mutan lubeng. Saan ko pa'y anaig-ig gaman ta kwarta, nakwintam adagusan. Apaw, awan pa'y pagbayad mi ka, sampay laang, taigatang ko na dya iti bagas. Masida, gatas ti ubeng. Ay nanana, dua nga tawanan dya utang yu kanyak asa nga 10,000. Kaano yu pa'y abalak akisayan? Sa ita, imutang kayo manan kinibomi. Kaano kayo pa'y makabaybayad ngay nana? Hay, si kakit di matlubeng, saan ka kadi nga agong-ungat? Tanay, bumakbakit ka, ano kasta nga agong-ungat ka? Ismail, lubeng! O Nina, ito na yung 10,000. Lahat yan 200 daily pay. Oo, dadag mo na Kita mo naman, may business ako. Pandagdag ko man sa puhunan ko na halo-halo. Sige. Start na ako singil sa iyo next week 200 daily pay Wan, Bumay. Danag mo na Anya laki din. Sige, alis na ako. Ay, pimanawa, ti sanbag abumbay. Imbaglaang ta naglaka ang mautunay jay abumay. Ay, inak man kiti agrubat ta inak ije ile. Inak kiti agpapintas. Self-care ko naman. Apaw nanang, nagpintas kayo masimang po tayo. Barbaro ariban kayo Kan kakut-cutics pa'y dayta imayaw. Apaw, pati pa'y dayta sa kayo. Kan nakapa-eyelash extension kayo pa'y. Bakitan kayo lang arudin nanang. Nangalaan yung iti kwartayaw. Ay na, damag ka adamag si Kajino. Di kakot maragsakan, ta saan nga ang ragti inam. Doniya, kunaman. Nyalaki din ni nanang. Anya, doon niya nanang. Ay nanang, daytan sama di nakita kay din na minsan nga inalam ka ni Bumi Abumbay. Ay, agong iton ni tatang. Ninayunan niya man tay utang yawn. Agindo doon niya kanto mo nanang. Doon niya nga awan mo maisaang na. Ay, kita niya nga iti ginatang yung asidahin nanang.
Agtal naman day tangiwat mo si Kajino. Hay, nakatartarabitab ka. Day taman tuyo amasida. Umanay nga abasto tayon iti 2 Domingo. Anya? Tuyo manen ti sinsinda tayo iti nakalawas. Tuyo manen ita adwa Domingaw. Ay, anya lagi din nanang. Hay, apo aya. Nagdaga ang antipanawan. Napalalo ti pudot nad. Apay nga ita, mawalo pa lang tinalakok ahalo-halaw. 8 times 30, kato 40. Sakto lang nga ibayad ko kini Bumay. Ne. Ni Bumay ang pasuti subungan. Ako singil na start bayad mo. Nina. Apaw, nagsapa ka naman. Alauna pa ilaang ng malam. Siyempre, alauna ako singil dito sa area nyo. Kaya alauna ka bayad. Oh, ito. 200. Salamat. Bukas ulit. Awan, iti 200. Napanan kini Bumay. 40 laang ang tinabati ang naglakwak. Ay, apo ay na ito abiyag. Ipukaw ko man lang ang tilakaw. Ay, gumatang kayo! Halo-halo! Pagpalambiis itaan na pulot ti panawan. Halo-halo! 30 pesos lang! 30 pesos! Nananam! Kanda imas! Ngam ni bakit yaw! Manang Luping, gumatang man iti suka. Mabit lang, Gino. Ilipas ko lang dati may isang order halo-halo. Ay, aglakla ko kayo mag-ayam ti halo-halo, Manang Luping. Di, tinulad yun di halo-halo business ni nanang ko. So malagayam nga awanan tum umayin na gumatang tilako ni nanang ko nga halo-halo. Aglakla ko kayo mag-ayam, Manang Luping. Anya, tinulad asan sa mo, Gino? Talaga na imas nga dayo dito halo-halo alakok. Ngam tilako ni nanang mo. Kasanumat ngamin, kasla kanumot agas tiraman na di halo-halo ni nanang mo. Talinao kan namot iti sunflower seeds kas kada pasas. Siyak nga'y, kompletos ricados, at dapay gatas na. Ay, nanta naguyaw kayon, Manang. Itad yung nga rodan tigat gata kasuka. Oh, dahito yung tisukam. Kandura idanon mo kininanang mo ta imbagak, awan bibiyang ko taus tumat, pudnumat. Kasla agas tiraman na tay halo-halo yo, poe! Para sukalaang nga impagatang kukan ka, nakabaybayag ka pa nga nagsublay. Apay, nagdagdaga sa maya si Kajino. Naibuston, tay tuyo si daan, awan pa di sausawan na. Ni Manang Lubing ngamin nanang. Nakabaybayag nga aglakaw. Nagado ngamin ti laklakwan na iti halo-halaw. Nagadaw ti nakapila, iso na bayaganak. Aniya, aglaklako matan ni Lubing iti halo-halaw? Nanang, kandagay sukiyaw, napanang kengkwana. Sumulaga mabilbilang langan to, may gumatang kada kayaw. Sulutira da di alubeng. Kasla ka imasan mo ti halo-halo naman, ha? Nanang, naimimas ka no di halo-halo na, takumplito sa ricados. At adupay ka no ti gatas na, ngam di halo-halo yaw. Ta di halo-halo yaw ka na, agat-agas tiraman na. Ikan yun to mo ngamin ti pasas kun sunflower side. Iso day di iti baro aramad ti halo-halo ita. Saan dalang ngamin anairwam? Pangpor ngamin ti panagramraman dakat. Ti halo-halo, iso ti sosyal a bersyon ti halo-halo ita. Hay, anya laki din? Mabit lang, Tino. No ijay dan amin agumatang iti halo-halo kinilubeng. Pangala akon nga iti pangbayad ko kini Bumay. Ay, Diyos mio marimar abiyag. Nay, adama na ni Bumay. Agbusbusi na ti motor na. Apo! Tao po! Apo! Tao po! Nena, ako singil 200. Nanang, ni booming agpay sulay ta. Amupsi ka.
Nakatartarabitab ka. Agdala ka man. Agarasaas ka. Ikapsot mo na ita pa nagsasaam. Alam nanang, apan naman inuputin na itingiwa ko. Asa na pangkakas nanang. Berdiro ka na kangaroon ni Bombay. Isa na itang tuk-tuk-tuk. Tao po! Pangala ako mangaron iti pagbayad ko kat awan customer tan iti halo-halo. Tanapan dyan ang tibruha nga lubing nga sulutera. Tao po! Rinig ko, may tao po sa loob. Nina! Nina! Danga ka talaga nga ubing. Kunak tumot nga agtalna ka kat. Malapdak nga ron ayamot ti agbalin. Kit pagalamon nga ron ti pagbayad mo kini Bumay. Awanin ko ratam nanang. Amangan no makulong kayo no saan kayo makabayad. Agulimak ka man. Nakar-ariwawa ka. Sika, Gino! Tao po! Ay, alis na nga ako. Balik na lang ako bukas. Ay, impaglaangan. Pimanaw matlaang. Uray lag kibakibayaw. Kan aglag-tulag-tulay ti posok. Gapo iti kadudulin ko. Ay, anya lakik din. Lubing, ako singil 200. Oh, ito ang bayad ko, Bumi. Lakas business mo halo-halo ah. Haba pila hanggang kanto. Ay, oo. Naimas kasi ang timpla ko. Kasing imas ko pa. Nakikita mo ba si Nina? Hindi naman na ata nagtitinda at sarado ang bahay. 4 times na ako pumunta singil sa kanila, wala labas na tao. Hindi na yung nagtitinda. Lugi na ata. Kasano, nasa akin na lahat ng customer niya. Huh? Tsaka di na yun magbabayad. Wala na pera yun. May utang pa nga kanyak. Di pa nagbabayad. Hay, paano na ako makakasingil yan? Hay, anyalaki din sa Ilocano. Nanang, addan sa manan ni Bombay. Saan ka arum-rumwar? Abang ano ilukat mo ba ng tiridaw kang tawa, Gino? Kasano kumasa anak arumar ngay. Kani makasisiyar akon. Sakit at dalitarwar di CR tayo. Tanay manidato tiyang ko nanang. Alam mga dituyak o nagmangag CR. Hay, sika talaga, Gino. Ingkan, ngamno damagan ni Bumay, ibagam nga awanak. Mawatam! Woy nanang, mawata. Ay, buti andito anak Nina. Boy, asan nanay mo? Ay, ikaw singil mami ko? Oo, ako singil 200 bayad niya, utang niya. Ay, sir, wala naman daw si mami ko, sabi niya. Kaya wala ka masisingil. Wala daw din siyang pera. Kaya siya nagdudulin sa loob ng bahay namin. Kasi wala daw pambayad sa'yo. Ha? Andyan nanay mo sa loob ng bahay niyo? Oo, andyan yung chinilas niya oh. Pero wag ko daw sasabihin nandito siya. Ha? Sabihin mo, balik ako bukas. Dapat may bigay na siya bukas sa akin na 200. Akala Nina, kada 1 PM lang ako pwede singil at punta bahay niya ha. Kada alauna lagi sarado pinto, sarado bintana, sarado lahat-lahat. Dito nga muna ako sa halaman niya at antayin ko siyang lumabas. Magandang umaga, Nina! Ay, ito ka kakubaw! Ikaw naman pala, Bumay. Ang aga-aga mo naman. Alas 7 pa lang ng umaga. Sigil ka na agad. Aha. Paano ikaw tago-tago ako palagi? Alam mong alauna na, sarado mo na pinto at bintana nyo. Rinig mo busina motor ko, tahimik na sa bahay mo. Kaya singil ako ng maaga ngayon. Paano? Awan talaga maibayad ko sa iyaw. Awan kwartak, Bumay. Drama-drama. Hirap mo singilin ikaw, Nina. Ayaw mo magbayad, kuha ako kolateral. Kolateral? Ha? Wala akong maibigay. TV ko, sira na. Rep ko, di na gumagana. Kami, upa lang dito sa bahay at lupa. Idi kunin ko na lang itong anak mo. Ha? Ay, bakit naman ikulateral ko yung anak ko? Wala ka namang maibigay sa akin. At sabi mo, di ka nabayad dahil wala ka pera. Di yung anak mo na lang ang kukunin ko. Gagawin kong assistant para maningil pa utang. Ano silang ko nanang? Yes!
Danga, maragsakan ka pa'y nga alaan na ka day kaabumbay, nagniset Ay, kahit wala nanang. Tapno ka na yun kami nga, restaurant, adot kwarta na ako naman. Hala, tara na boy. Gino, maningil pa tayo, pautang. May assistant. Ay saan? Saan mo nga alaan dito anak ko, Bumay? Mala, sakay ka na dito sa motor ko. Gino, boy, alis na tayo. Gino! Gino! Isublim ni Gino! Apayin nana, takas tatilang ayo. Kasla kailan na, ay. Apayin nana, akas tatilang ayo. Kasla kay napukawan iti anak. Kan apay nagpigsa ti boses yo itay, makatitilang apo manok kayo bigbigatan. Ay nalubeng, inalan ni Bome ni Gino. Inaramid na ako lateral iti utang ko a Gismel. Ha? Ay nana, apay ngamin nga agutang-utang kayo. Sakit awan magayam ti pagbayad yo. Sa ita, awan pa'y maitid yo sa bali a maikulateral. Inala na lang tuloy ti anak yo. Ay oo na yan nana. Ay agbababawi aklo deng. Sa anak lata ko man nga imot utang. Inusar ko matlaang ang nagpapintas ti inutang ko. Kan si kamot nga men lubeng. Kinumpitin siya anak iti halo-halo nga ilaklakaw. Isu nga awanan ti pangalak iti pagbayad ko kini Bumay. Nata, pabasulan nakpay. No inunam ko mga men, tinagdiskarte, di ada ko mapagbayad yo. Ay, Bombay pa mor. Anya lakit din, nana. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Jane Badwa Mintunes. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Anya laki din. Kasanong mga mangirwardaan ni iti hulugan a motor damay? Bakit? Amo mo tanti damag kaloy. Nagbait nga agwaras, apo? Kano da kanungay nga ipanirwar? Diyaka mo, basta nadamag ko, aplano dati mangirwar iti motor. Anya laki, ideng. Nadamagdan sa lang nga plano tati mangirwar kay. Mangirwar damit tay. Day tangaron mo't lang ti aday ti panunot ko. Iso ano awan ko mapapanam inton bigat, inka i-follow upon ti motor nga irwarta no kasanaw. Ay wine, mapana ka talaga yung tumbigat. Mapan ka, tapno maununata ang makairwar ng isoda. Ang mga no panunutan damanan nga imapal ta kadakwada no bilang laeng. Imapal nga. Hindi pa na minsan na bulan na plano tati mangirwar iti motor. Sana ya? Wan ngam amo mo tanti ugali dagi nga agasawa, manang ipapandaunay. Iso nga iya puratan ti motor nga irwarta, lakay. Nagsapa ka butay kaloy. Papanamgay. Mapana kaya ili tata. Ha? Inak man i-follow up ti motor nga irwar mi kundi bakakaw. Apo talagang agirwar kayo gaya bang? Ay ko nasayaat ka na inukas na. Ay wala. Mangirwar kami na talaga. Mabit lang. Nagsapa ka mo una yan. Alas 5 pa lang iti agsapa. Mananungay mo tata. Apa iya ta oras na ya? Doray pa alas 4 no kaya kaw. Adaya makalapay do. Ha? Nasapa ngagpaili tata. Tapno siya ti kaunaan nga si kaswinda. Tapno masapa mo lang nga makaawit no bilang lang oh. Ay una. Pagluganak tumot nga agawit ti motor nga irwar kaw tatang. Oray kitaan yung tao. Kabarbaro ko naman. Ay, niya laki din. Ay! Ay, kamaudyanan na. Kat nairwarta mo't lang ti motor talakay. Ay, kawin na bakit? Nagmayat. Nagwapo motor jo. Iso nga ikarigatan ta ti makitang dan. Aging kaad dati agayab ti pakitang danan. Tapno da pagbayad ta iti binulan. Ay, wala. Gusto kay ti dayta, Rosaing. Nga mabait lang. Apay, do day ta helmet nga imot mo. Kunak man numay sa laang ti free nga itintad da. may salang
Ngaminggatan ko na ti kakayso na kwarta kiti may sa paya helmet. Tapno sa gaysata, bakay. Ay, wan nga agpaysoan niya. Nasaya at mata na panunot mo, kaloy. Ay, kawan na. Siya, payment ti kunam. Oh. Ay, wangayam. Nakaluto ka katay. Wan, itay pa aday sa ganak ti pangaldawan ta. Ay, kumanganta nga rodin ah. Tin naman ilikaw-likaw ti motor ta. Ito madamdaman. Ha? Way ni paapal ka, oh. Naman busin na, nagiti karo ba? Ipakamong nga dan motor ta, Rosay. Hindi laki din. Apo, nagmayat matanday ta motor mo pare ah. Barbaro ah. Ay, iwan na paray. Apay, kapaw, oh. Kanan ngay nga inwar mo na ita ah. Itay biga lang paray. Napangkuinwar ijay shop ijay ilay, oh. Hulugan na ita pare. Si kaki di mo, pa niya pala kikita. Saan nga hulugan da ito, ikar daw, oh. Cash da ito, oh. Cash. Agas man. Sana all ang arod no kasta pare. Kahit kung naman no, mangirwar kayo, magkaniba ka mau. Nadamag, may di na minsan nga aldawa plano yung magkano, ti mangirwar kahit. Ay, kung mga rod pare, adumat nga minti, naggastusan me, di na panalawas. Iso nga aguray pa'y, naimbag ka na kayo ah, tala ikas nyo pa yung gayam. Ayun na, apay, pangalaw, or. Anya? Malapanawang ka pa yung paray. Oh. Naman ijay laot, sakto man nagpadayan. Inakipakamoy ti tattao, nga adan motor may, oh, barbaraw, kaso. Ha? Si kakadiday ta, Lucy? Ha? Ay, wan magda. Apo na yan. O may kagumatang dito yung store ko naka-helmet. Ket awan mo't awit mo a motor? Inusar nga minila kay ko ti motor may tada na patag-anapanan na. Ha? Ada na patag-anapanan na ako lang. Nga maapay a pumanag na ka naka-helmet. Apay, anyat parikot mo. Kaya't kung aron nga ipakaam mo iti amin at at tao, nga ada motor men. Iso anak ka helmet, ka pumanag na apay nga men. Anya, ay una yan dosing. Ngam nasayat nga ron. Nukas ti motor yu sa nahulugan. Hulugan nga bagbagamot. Kasdayan niya. Ha? Malain na kon. Saan ka gumatang? Di magasak lang. Takait ko nga ipakita kin ipakaam mo nga ada motor kon helmet men. Ay, lalaki din. Amom lakay. Aduti ka aruba tayo nga umapal ka data. Ha? Pag kunamar, Rosay. Rimuarak namin itay. Ay kat, hinusar ko at helmet ko nga orawan motor nga imot ko. Ha? Wan lakay, ay na. Kasta una pa ng talyaw dagiti tao kanyak. Mga manusanda ka nakita, dagiti daduma ka ro ba? Ay wan. Adulat ta, ati sana nakakita kanyak. Iso nga inton bigat man na, inak man agpagnapag na. Agpalaot, agpadaya ko naman. Saan ka di nakababay? Bakit? Anya ko mati nakababay? Nasaya at kit di ata maamuan da amin nga adamot ten motor ta. Sa bagay may kidi, Tapno sanda panunutin, adjust ta. Ay wana. No ti panagkunada kat iso da lang ti adda kabaalan na gumatang ti motor. Ay nagbidot da kunak tumat. Salbat. Dasaya at nagrana tarusay. Mapanak ko majibalayo kat. Ha? Apay nana, adda ka din na patag nga ibagayo kanyak? Apay, nalipata, makasagay ko inton bigat. Ay, wan gayam nana. Mala, umay kayo kinilakay mo. Adot yung makan amada mga isagsagana dagiti anak ko apara inton bigat. Kasta ka din nana. Wan, umay kami kinilakay ko. Nasayat nga ron no kasta roseng. Mala. Ingkan iti papanam ta inakman ita istor ni bakla, inakmat awisan. Aywan anana, bareng nakalukat pay. Ay na, nakaragrag sa kaklakay. Ha? Tapay ba kay? Inawis nak ni bakat mo na, kasangay na gayam nga agpayso inton bigat. Ay, una niya.
Kay imbaga nakadiking ka mapantang. Wan, iso agundawayan ta intun bigat. Ag motor taman amapan ijay. Uray po utam, datala ang tikit kitaan dagiti tattao. Ay sigurado na ita, bakay. Ng bakay, mabilaing. Panag ko na ke natsyanan ti motor. Nadyan ang naibagbagaman. Awang gasolina na, oh. Anya? Kasanutan nga ron ang makapan ijay birthday ni bakit mo na awan gasolina na. Among mo ti makingiminan ti kasulila ita, oh. Aga-asam man tadanda ni 150 ti may salitraw. Una yan. Kasano nga ron ita? Saan mat amabalin asaan ta nga usaron ti motor amapan maki-birthday? Ay kag-helmet talata, ah. Idoron talatan naging kay di balay da baka muna ti motor. Sana balit pa salog, may. Iso asan ta marigatan, oh. Anya? Usarin talata dagiti helmet ta. Santa nga agsakay. Tinapatag ka mamuanda nga da motor ta. Inya laki din. Para magdaman. Ha? Naka-helmet kayo, aging ganito ayan ti party, no, siyeng? Oh, apay, anyat parikot mo. Kat inawis na kami mat ni bakit muna. Rikol na, tada kayo matan nito'y linong. Mabalin nyo matan nga ikatan dagiti helmet yo, ha? Oh, kita ang manilakay mo, ala ba ni Jay, ayan, di ka kumpari na. Ay, naka-helmet lang dati loko. Mabalin naman nga ikatan. Apo, parikot mo launay mo si kaabakla. No kayat mo aday taulong ti ikatam. Nyalakit din. Oh, hanya? Parikot mo launay. Kayat mi nga rod, api nga minaya. Apo, kaya siyo lang mat nga ipakaamoy ti tao nga adan motor yo. Una yan, sapay ko mga road ta saan danto aguyudan dayta ipampanakil yo ang motor yo. Guyodan nga ibagbagamat. Apay hulugan. Guuyong. Oh, saan na hulugan nga? Taro pa ma, kunam siguro no saan ko nga ama. Aha! Anya? Itapay ang imina ti gasolina. Hay, malalaman, Rusing. Apo, si kakit di mat pare kaloy. Itay tayo pa nga agsasat ngam. Di ka mat na ikikatanday ta helmet mo. Ha? Huwag nga rin kalaw. Ay unay kan. Adyakat na makisasat ka nakahilmitay. Apa? Kayat ko nga ron, may. Pare, ang moment nga da motoryo. Uray, panunutin nyo pa ikit din. At na kayo lang ti adda kabalan na ang makagatang iti motor. Una yan. O man, nakamilang ang mamirmiraw ti siya na bakagata. Ang lalaki day. Iso ang mabalin mo, ngay katanday ta helmet mo man. Nyalaki din tata. Kaya't kung aron nga amin na tao nga umayo matinda rin ti kasangan ni nana mo, makita na nga adan motor. Apay, just ayak. Ha? Alaman latan, kastam nga rodan. Ngam pangasim, tano matulog kayo kinibagat mo. Kat ikatan nyo kumamatan di yung kunan nga aging nga matulog kayo kat naka-helmet kay lata. Ha, anyalaki din. Na idumduma kayo mat Ay, kay katamin na tawon to mo makakikita ka na kami. Nyalaki mo dagito. Yan. Hay, kinapudno na. Katsak, ti mababain ka na giti tao, hindi kasangay ko. Ha? Rambok lakuma, akas di ti aramidan na kaloy nga agasawa. Ay, saan ko lakuman nga inawawis ida? Haywan nga ron na. Nakababay da talaga. Nakababain da, panagkunada kat iso na lang ti makagatang iti motor. Saan damot aginatang dayjay? Hulugan laang nana. Ay sapay la ko mga rol, ta mahulugan daging gamalpas. Hay, ngamjak lapat yan. Aniya? Di lang tupay magasolina, di motor nga yung pampanakil da. Iso nga, idordoron daging gayji balayo, ha? Ha, ay kasta ka day. Kaya't mo asawan, saan da nagluganan? Ay sana na. Hinduron da, tapno lang maipakita da iti tadao nga da motor dan. Hay, dagiti awanan bahin. Hay, apaw.
Talaga na idumduma mo, ti kinapalangguad da nga agasawa. Ay barang ano, agbayag ti motor da. Barang no saan da aguyodan, iti kabita na panawan. Ay, salbang! Oh, itay ka pa'y atayak ah. Saan ka makataltal na kaloy? Sa ano mga amin bakit? Hindi na minsan pengal daw nga awag kanyak ti kolektor iti payment iti motor jo. Ha? Ay, sapay manungal daw asaan na nakatrabaho jo. Oray siya matlakay. Manumot ngal daw sa anak ang nakatrabaho. Ay, oray siya matlakay. Manumot ngal daw sa anak ang nakatrabaho. Nagliklikaw tinar-aramid da iti manungal daw. Ay, no ti pa nagpaspasikat ako maki nagtrabaho ta. Ada ko mapagbayad ta ita. Saan man akas ti bagbagam lakay? Tanapatagmutlaang anaamuan ti tattao nga da motortan. Ay, wen awan mo pagbayad ta itan. Kasano nga no kuyo din da. Ay, saan? Saan ta nga itulok lakay? Katawaan da talaki di nagiti chismoso kung chismosa no bilang laang. Ay, kasano nga ta itan? Awag kintik sa ti kolektor jo. Ang mga no iti saan ko pa nang sungbat iti awag na kay umay dantun dito'y balay. Ay, nakababay na rosay ngo. Bigbigata na kami suod ka, Arozi. Pangaasim man ta saan nakakasarsarita. Ang mga numadurab ko na itanarakab arupam, salbag ka. Hoy, napalabas may tay ti motor jo ginuyon da. Anya? Hoy, siguro saan kayo nakabaybay di mano bulan na niya. Iso, ginuyod dan. Hoy. Sardangan na ko naktumat. Ay, kasano daytan. Halangan kidimad nga uray awalan di motoryo. Ket aghel helmet kayo latan rumwar kayo. Aha! Daytagay din. Nita, saan ka pa ilang sumardang? Ay, kasano sumardengak. Ket ay na po, makapakatawa kayo mga men. Imbagampay idi akas ti motoryo. Ngam saan man, tahulugan magkayam. Anya? Ay, medyo piling ka sa part na pinagsasabi mong cash. Hulugan naman pala. Tapos ngayon, ay, ginuyod na. Ay, ang nyalaki din. Aray mo, Rosing. Ne, itaman pa ya pumanagna ka ngawan helmet mo pare. Ha? Aywan gayam. Sigon ka dagiti karoba. Kat ginuyod na ka ng timotoryo Isumat na gayam. Ay, nyalaki di mo tembareng. Kas kalamangin insulto iti kas pa nagsasama. Kasano kumamat apa naging surto? Kat puntumat pare. Problemado lang aro din di tao. Kas tapay lang. Tibagbagan. Kasano mat anak ko na problemado ka? Gapo ka de, ginuyod dan ti motoryo ng pampanakkalyaw. Ho! Kunampay di kanya kakas dayjay, ngam saan mat gayam. Laikat pare. Uneng? Awan talaga, tinasaya na pagbanagan ti tao palastog lang, ti karga ti utag kan panunot na. Ay, salbag. Nay. Sa balin sa mo, tinuturong ti saritaan ta paray. Sa balit iturog na nga. Ay, ibagbagakon pare kaloy Awan ti tao ng agbaligi iti wagas a pinapalangguad. Anya? Uy, da kayo lang ti agasawa kas na ti ugali na. Naglastog kayo. Ngam awan matgami palpalastog yo. Anya laki din. Ay sus, agbalbaliw kayon pare. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay
Panang Tarabay. Anyalaki din! Adto yung tigat-gatangam, Tata Benito. Nagyaman na Brenda Apay, Tata Benito. Kit-kita ang matlatan tiladawan iti adigi ti tersenak. Ay, malas. Malas na itaaladawan, Brenda. Anya, kasano kumaan nagbalin amalas day taaladawan dagiti kabalyo, Tata Benito? Saan ka day? Adagiti kabalyaw, kunalaing atumaray. Wan, Tata Benito. Ay, kaya't asawan day tumaray ti swerte. Anya, Iso amalas ti display tiladawan dagiti kabalyaw, tumaray ti swerte. Nang runa ta dapat tersinam. Nagbayag kalakid din anapan gimatang iti sibuyas, Benito. Kasanaw, jak pa lang makamove on, wiki bakit. Apay aya, Benito. Nagngina ti sibuyas. May sa apirasto, city. Una yan, nagngina. Nangina nga rod ita ti sibuyas, dada ni taluga so tibayan ti may sa kilaw. Saan talangan nga agrikado iti sibuyas na nagngina. Anya nga rodan ti pagrikado ta, ano di mon kayat ti sibuyas. Jak imbaga, jak kayat ti agrikado iti sibuyas. Tikunak, saan tapay lang agrikado iti sibuyas ta nagngina. Inkala dumawatan ka dagiti kaaruba. Anya lakid din ni Benito. Igaraw mo manan ti jak kayat nga ugaling. Ay, mabainak lakid din ang mapanagdawat kadagiti kakaaruba. Nagadugayam ti tarakan mo amanok pare sutilaw. Wen, pare Benito. Malas. Anya ti malas, pare Benito. Malas ti manok ataraknaid. Kasano kumaamalas at araknan dagiti manok, pare Benito. Saan ka di dagiti manok tumayab? Wen, tumayab damot sagpaminsan no adda mga abog kadakwada. Kaya ta sa unday ta, maitayab ti swerte. Anya, Itayab na ti swerte pare. Iso amalas nagtarakan iti manok. ay imposible pare Benito. Ay posible pare sutilaw. Jak to upay kaya nagtarakan iti manok tamok amalas. Itayab ti manok ti swerte. Anya, Mabalin mo lang ta sumaganday ta amalas. anya nga ti pangsumang ko, pare Benito. Mangipadawat ka tapno makontra ti malas paray. Anya, Ipadawat mo kanyak day tamay sa tapno agbalin a positibo ti amin. Ket mapukaw ti malas. sige, mangtiliwak iti maysa, at ipadawat ko kan ka. Why dam, ay nagimas ti sabaw tinitib a manok. Tinula ko naman, Bikay. Nangalaam iti manok a pinartem, Benito. Impadawat ni pare sutilaw. Ipapadawat ayamat ti manok. Kano nagngina? Impadawat na nga raod. Di kan sumanaw dita. Mangan kakidin. Sambutem ti agigop iti sabaw ta naputupay. Nay, nakapasyar kayo mat diti balay, tatang. Wain, Bartolome nakaw. Masyarak mat ataw ang mararamidag iti balay me kaninanang yaw. Ay, nasayaat mat tatang. Mabitlaan tayo nagmangisagana iti merienda. Mabit lang. Hapay ka day, tatang. Malas. Malas na ita. Ha? Anya ti malas, tatang? Day taladawan ti talo a pusa. Indisplay day ni bakit kao, tatang. Kasano ang nagbalin amalas day taladawan dagiti pusa? Saan ka di adagiti pusa ka nalayang ako maramot? Uwain, tatang. Kaya tasawan day ta. Kanayon kayo nga agapa ka ni baka mau. Kat mga no karamutan na ka. Anya? Madadal ti limbong ti panunot yaw. No di yung ikatanday taladawan dagiti talo a pusa. Ay, ibagat to day takin ni bakit kao, tatang. Kumusta kay ni Bartolome nga anak ta, Benito? Imbaglaki din tapi masyarak iti balayda. Apay aya. Naikat ti malas iti balayda iti napanak. Anya, pimasyar ka laang na ikatan ti malas iti balayda. Wan wikay, impaikat ko tiladawan dagiti talo a pusa iti balayda. Mangitonda da iti malas. Ladawan lang dagiti pusa, malasan. Talaga malas. Amin ang makita kak pagmalasan, impaikat kaun. Nangag mo diyo unit tiwak, Bikay. Wan, Benito, apay aya.
Ay, dakas ti pasimudag ti panaguni ti wak. Anya kumangay ti dakes na. Denggem ngamin anay imbag ti uni ti wak ah. O dayjay, naglawag imbag ti wak. Wak! Kukwak! Kukwak! Kas lakas di ti bagbagana. Anya lakit din aya binitaw. Inikamanan iti sabali aka ipapanan ti panaguni ti wak. Ay, makapakintag ti panaguni ti wak bakit? Kukwak ti biyag mo. Dayta, ti kayat asawan ti bagbaga ti wak. Anya, ay maturo ka kit din. Sabali manan day ta ibagbagaam. Ay, adalaki di matay akaruba bakit? Ay, tila sasawom. Awan ti matay akaruba. No sa nakaaruba ti matay. Ang mga no iti sabali a lugar. Anya, Ay, talaga nakabutbuting ti panaguni ti wak. Sino tinatay ngay bagbagan pare sa tilaw? Mingay kakabalintina tagadaya. Ay, kuna akong kahit. Anya tinakunan pari binitaw. Daya nangag ko nga uni ti wak edi rabi eh. Kuna kun ket nga damanen alaan abiyag day jay awak. Patpat simet dayta. Inuugma dayta apamate. Ay, saan nga inuog maapamati pare? Kita tinapasama kanina na Valentina. Natay! Kastoy nga minti ko na jiwak anang ko iti rabi ay pare. Wak! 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 Kukwak! Kukwak! Kunana! Anya! Nagadugayam ti tao dito'y lamayan pari binitaw. Wen garot pare sutilaw. Adugayam ti kakabagyan ni Nana Valentina. Ay sos! Apay pare. Dagiti imbay nakilamay pare. Apay dagiti nakilamay. Pagmalasan tin suot na ba daw? Dakis dagi suot itinalabaga abadaw no makilamay ka. Anya, kasano kumangay pagmalasan ti kolor tinalabaga abadaw? Marigatan ngagtalyasat ije langit ti kararwa tinatay pare. Anya, tinalabaga abadaw. Simbolo ti apoy. Ang mga no ije impyernaw ti pagturungan ti kararwa ni Nana Valentina. Anya? Ay sos, agdungdung awdan pare. Sa pa batong namot ti ulo na iti sarming tilungaw. Dakas dayta. Ha? Numasambat mo ni tatang ko ijay langit. Pakikumkumustam ka di, Nana Valentina. Idanon mo kan kwa na nagsingsingput kami nga kakabsat. Kan nagbibingayan mi, di dagangay patawid na. Pakibagamutan ka ni tatang, asing singiran da kami, dagiti nakaututangan na. Ado, pa'y tinapanawan ni tatang nga utang na. Ay, natinanan itilwa dayta sarming tilungon, balasang kao. Dakas dayta. Ha? Ada sumaruno amatay no matedtedan itilwa tilungon. Punasig tilwag, tata. Ay saadan, adda matay no punasem tilwam iti sarmeng. Kasanang punas ka iti biyag, ti kayat nasawan. Anya? Ay, sumangam langin tapno mapunas ti malas. Kasanong iti panang sumang ko, tata? Mangirwar ka iti sagaribaw, kat ipabulsam iti sabali ataw tapno mapagka ti malas. Anya? No di mo aramidin dayta, mga nusika ti sumaruno amatay. Ay, kaya ti matay, tata. Iso ang mangirwar kan iti sangaribaw. Kat ipabulsam kanyak, malala. Anya? Babanday ta nga ramida. Kasla impabulsamon ti malas iti sabali at tao. Ay, hindi sikan ti agbalas, tata. Moren, balasa ka. Ayos la kanyak. Tinapatag, saan asikat ti agmalas. Iso nga ipabulsamon kanyak ti sangaribo apisaos. Wan, tata. Binitaw, nangalaam iting gatang mo itinaimas sa sidaan. Di kagdanag di tabakit. Mangan kakides tani, mabaawan ng ti sabaw ti bulalaw. Nanginapay mo ti karni ti baka. Nagadu pa'y lasaw. Mangan kan kunak. Malas na itangan aramidam. Kasano kumaan nagbalin amalas dagiti ibagbagak? Malas no mabisinan ka. Anya? San ki din amalas ti mabisinan? Ay, umay kanta saklutan ka bayat ti pandangan mau. Ay, salbag ka. Apay asaklutin nak nga ay. Apay, ubing abasait. Mabalin na tamad.
Subuan ka pa yan o kaya mau. Ay, magtitkalak lang yan. Matangak man iti sibuyas, Brenda. Manuti may sa pirasaw. Sa nga pulo, Tata Benito. Anya! Sa nga pulo a pesos, tinagbasit a bukal. Kasla kadakilang tilo dit ti kaldeng. Nangina ngamin at talaga ti sibuyas ita, Tata Benito. Hindi na minsan naging matangak iti sibuyas. Si Titi Maysa. Ita sa nga pulaon. Awan maaramidan, Tata Benito. Ay, nagngina aminin ang ha? Oh, apay akit kita tibadok, Tata. Hay, maday. Malas na ita abado, Brenda. Dakas ti agisuot iti black and white abadaw. Kasano ko maamalas ti kolor ng isit ken kolor puraw abado, Tata? Kaslad na pampanasam no kasta. Adda matay akabagyam. Anya? Ay, sumangam itatana sa papay. Anya nga iti pang sumang ko, Tata Benito. Pabulsaan nak iti sa nga pulo piraso a sibuyas tapno mapukaw ti malas. Anya? Nagadumeten a sibuyas ti ipabulsak ken ka, Tata Benito? Wen sa nga pulo met amalas ti maipabulsa kanyak. Anya? Siyak ti mangibakla iti malas. Iso pabulsaan na kon iti sa nga pulo sibuyas. Magpili ka. Sika ti kumpatan ti balas, wano siya? Sika, Tata Benito. Nakartingam nga raw ti mangipabulsa kanyak iti malas. Ay, sibuyas! Nay nagadumot kang ti ginatgatang mo a sibuyas, Benito. Sapay naggina. Saan ko ginatang nagita sibuyas bakit? Anya nga rod? Impabulsa kanya ni Brenda. Anya? Imbagak lang agmalas ngam nagbutang matay. Iso nga impabulsanan kanyak ti nga pulo a sibuyas tapno masumang ti malas. Anya lakit din, Benito. Igaraw mo manang ti jak kayat nga ugalim. Agluto ka din. Tani, mabisina ko. Nagimas at talaga ti mangan. Nang runa no na imos ti masidam. Inayadam mo't ati mangan. Kas ka lang maibusan iti sidaan. Sapay nagdadakkel ti tulang day takarni ti baboy. Magustuak nga ro ti sidaan. Ay kukod ti baboy ko naman. Nagimas. Sus, ay, anya ti mapaspasamakan ka. Nakatilmunak iti tulang. Marigata na kaumangas. Malas mo, Benito. Tulungan nak. Marigata na kung nga umangas. Naisilsil dito lang. Teka na mo kung kaway. Ay, gunggo na ma. Agnakam kaitan. Ti amom nga ta, kat jak amo ti aramidam, akos kusitam dagiti taktao, ibagbagam nga agmalas da. Anya? Ita, sikan ti agmalas. Leksyon kan kadaitan, Benito. Ay, nagbalatot kan ka ti maday nga aramidam. Talaga niya kung makaangas kay tulungan na. Ay, di nakarabasan, Benito. Ay, nay, malabusan na kaon. Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag na intay pinauluan. Superstitious belief. Dito'y drama tayo. Anyalaki din! Anyalaki din! Maikamanaw na pagdatdatunam ni Remalen, Litaw. May kapitong tatang. Manumot na babae tinang paay kan ka. Pitumot lang Nukas pangarigan, tamapaay ka manayn. Awan at talagan tinamnamam. Pangasayo ta, di bagbagaday ta. Sa anak amapaay ka ni Remelain. Aus? Well, mariknak nga isunti babae ka paragpagkaw. Aya? Wuntatang. Sigurado na ito nga ibagbaga kada kayo. Isunti asawa. Ay, kasta manin timbagam kanyak ide anak kaw. Kasla na ulit lang. Anya laki din ni tatang. Mariknak launay akayat nak ni Remelain. Iso ang mapanak idi balay da. Tagdato nakmanan kinkwana. Itay pa'y ngay ayaban nak ni nanang ko amangal daw. Saan kami pa anangan, Lito? Kaya to na maamuan tigasat ko ita, Remelain. Unay kalakit din, Lito. Tunggal umay kaagdaton kanya kat iranampay mat iti pangal daw. No awanin tinapatig nga ibagam, agawid kan. Tani, mangal daw kami pa'y kaninanang ko. Mabisinak at talagan. Sakbay pumanawak.
Kaya't ko pa amaamuan no anya tigasat kaw. Awan ti mauray mo asumbat kanyak, Lito. Makadisturbo ka iti panangan. Nagdagulit ka. Apay nga minapangal daw ti panagdaton mo kiniri na lain. Mabalimat nyagdaton kay tirabi ay. Saan ba't adakas ti panagdaton ko iti pangal daw, Victor? Nalpay manin ti abagam litaw. No sa anak ngagkamalay, napaay ka manin. Ay ayatak ni Rimalain. Iso lang ti babae nga ayatak. Awanon sa balipay. Iso ti arapaap ko ama asawa. Anya? Mataayak. No saan nga iso ti maasawak paray? Mapugsat ti anges kaw. Anya kalaki dinayali taw. Di mo unay panunutan day ta. Umay ka man kiday. Papananta. Punasam day ta sakit tinagim mo. Kasano apunasan? Inkaglemes iti arak, takadwain ka. Anya! Sa dino ngayon ti ayan ko. Tatang. Naay, nabartek kami ta si Mang Pait. Adda ka dito'y balay Aya, ako nakno, adda ko ni di langit. Anya langit nga, bagbagam matlitaw. Ako nakno nataya ko na naglemes. Iti arak. Adda pa'y mo, kaya maangas ka. Anya? Nagsakit din na pasamang tatang. Nay. Abayan, hagsangit kamutain. Anyat na pasama kaya anak kaw. Pinainak ni Rimalin tatang. Aya. Apayakas talang ti reaksyon mo tatang. Napayak ka ni Rimalin ko nak. Sana ko na mas daaw, taadun adaras anapaay ka anak kaw. Kastamot lang tinaraaramid mo ide. Nagsangsangit ka. Tatang. Kunak man no sigurado ni Rimalin nga asawaam. San mo't gayam? Anyamat ti kastoy na biyag. Makasasawa ko na talaga. Di ka unay agpanunot iti madi, Lito. At dapay ni Perlita di tamyanan. Balasang mo dayay. Bunngag paiso niya. Saan nga iti pananguyaw kini Perlita? Saan nga iso tinapintas? Ngam, nagagal. Nasingpot pa'y. Isulaing ang tarma Litaw. Agbagay kayo kini Perlita. Armak man ngagpaiso ni Perlita. Makamuditan. Basta sa anak nga agbaak. Anyat ang mungay. Ang mga no iso at talaga ti kagasat mau. Sa bagay. Inak man nga arman ni Perlita. Sigurado ka ni tiday tangaramidam Litaw. Ang mga numasakitan ka katagsangit ka manayin. Anya laki din ni tatang. Saan to na mapasamak dahi ta? Aus. Well, siguradong dahi to yung aramidag. Amangan no ni Perlita ti kagasat ka. Kun makatagi ko iti pusok. Naay. Marikrik naktatang. Dandani akon mga sawa. Iso nga isagana yung ti kwartayo apag kasar ka. Mas daawak tasyak mat ita ti pagdatunam Lito. Dandani aminen a babae dito'y lugar tayo kat nagdatunamon. Kinapudno na. Si kagayam ti ipit-pitik ti pusok. Si katilubong ka. Anya? Apay nga katawa ka, Perlita. Di nakpandrabakan iti kasta. Kastamat lang ti imbagam ka dagiti nagdatunam akakalugaran tayo. Kasanong amom day ta? Imbaga dagiti nagdatdatunam akakalugaran tayo. Anya? Ay na, iso nga amo kung dagita dialog mo nga agdaton. Angam sa balit ti marikrik nakparakan ka, Perlita. Agayatak launay king ka. Iso nga ipalubos mo nga agdaton nakan ka. Panunutag pala day tabanag, Lito. Anya? Ngam di ka unay mang namnama kanyak. Anya? Kaslada nang ko nagi ka sa iti paltog. Ni tatang ko a soldado tinangi ka sa iti paltog, Lito. Anya? Ala, agawid kan. Tapno di nakapaltogan ni tatang ko. Madisturbo ngamin iti pan naturog na. Anya, inkasaan na ka iti paltog ni Tata Armando kunam? Wen Victor, nagamakak iso api manawa adago sa ijibalay ta. Ay, ang mga nawan mati sa bali akay papananti pa nang ikasahan iti paltog Nagbuteng kamot adago saan. Narigatoy, pinaltugan na ngay. Unay laki dinadanag mo Lito. Ulitam tumanayin tagdaton kan kwa na. Mariknakit kayat nakamot na jay. Sigurado ka kayat nak mo ni Perlita. Wen, mariknak Lito. Sa bagay. Ipalapal kulat ta ni ayat Bareng sumalat ako nada. Kasta taramidam. Masya naklaunayin kan ka, tanay.
lumakay kamot din na baraw. Wan nga rod, Victor. Talaga ang makaas-asawa ka. Nagrigat ang tip-tipal. Ay, un kayam. At damanin arami din ta. Tapno mapunas ti panagdandanag mo. Anya day ta? Aglemes ka manin iti arak ket kadwain ka. Anya? Nakasukmon ka manen ang nagawid litaw. Napaay kakadimanan kan ayat. San, tatang? Nag-happy-happy kami lagi ni Victor. Ada madlaw kaw. Anya day ta madlaw yo tata. Kanayon latan nga agpalibre iti arak ni Victor kan ka. Ay, di mo na kasarsarita day jay tao, gaputa irresponsable day jay. Ay nasingpad ni Victor tatang. Anya nasingpad, ket no irresponsable, baybayan na ti pamilya na. Ti asawa na ti mangmanggayd para iti pamilyada. Awan mo ti trabaho ni Victor. Day talamang mangan ti amu na nga ramidain. Tatang. O kahit, kumusta ti panagdaton mo kini Perlita? Sinungbatan na ka? Dandanay. Dandanay na paayan na ka, kasta ka day. Anya lako ni tatang. Anya nga rin ti dandanay, litaw? Dandanay mapasungbat ko. Asawa to ni Perlita, tatang. Ibagbaga na nga ayatan na ka. Si kakanaw ti lubong na. Aya? Kaya't bukadimat nilitaw? Jak namin kaya tikaskan ko na. Anya? Nay, apay ngay? Nagangot mo tisang aw na. Anya? Apay anak ulimag ka, Victor. Kasla na pagparparikutan. Masya na kun kin kalitaw. Di munsan ituloy ti panagdaton mo kini Perlita. Apay ngay, kat mapanak intun madamdam ay jibalayda. Basta saan ka na mapanay jibalayda. Apay ngay, kunak manan. Ang mga numapaay ka manan kan kwa na. Kaasi ka laeng litaw. Anya? Agawid ka dito. Apay apagawidin na. Kadyak pa'y mo na ibagati kahit kukan ka. Ayawan matlati serserbi ti bagam kanyak. Anyat kahit mo sa Perlita. Saan ko maama sa tirik nam Maawatan na ko ma. Talaga nga awan tinamnamam kanyak. Agsaysayang ka lang iti oras kanyak. Anya? Tatang, napaayak man ay. Diyak kaya tiyagbak. Nayin day ta, mapaspasamak kan ka anak ka. Awan matan ti mangayat kan ka. Huwag nga rin tatang, makasasawa ka talagan. Nagrigat tagtapal. Di ka di mapukawan iti namnama anak ka. Awanan tinamnama tatang. Awanan na talaga. Agdaton ka manin iti sabali a babae. Day talakit din ti sangsangitam. Condolence ay istay. Kaasi ka maglitaw. Napaay ka marain. Ay, manay na. Awan serserbi da ito. No, awan tiya maasawak. Naay. Akluna kung tigasat ko sa anak ko na makaasawa, Victor. Di ka di mapukawan ni tinamnama. Ura, sino dito na babae, basta kayat nak. Asawa ka dagusan. Ha? Nagagatak mga agtaalon. Kung nadamot tarakan ko ababoy, kas kada baka. Ang mapay ngawan, mangayat kanyak. Relax. Addan to. Jaketi mabakan. Jaketa talaga, Victor. Ay, agore ka. At dapay namnama litaw. Saan ka di nabayagan abalaw ni Nana Saripda? Wine, apay ni Nana Saripda? Wine, isulagan tarmam. Anya, bakbakatanan. Agkabaw sa payan. No di mo kaya timabaakan. Mga asawa ka ni tibakal. Day talagan ti remedyaw. Apay nga itakalaeng nga umay agdaton kanyak lito. Ay, ekwa. Napigsaak pa'y mutkat. Kabailak pa'y lito. Oray manu around. Anya. Ayay. Ubing pa'y latirik na, lito. Kabailak pa'y iti aganak iti sangapulo. Anya? Wen? Sang bata ka dagusan ti daton mo nga ayat. Sige, makamuditan. Yawid ka nga roday, Nana Saripda. Saripda ko namlatan kanyak lito. Total, asawaan nakmeten.
Naimbag nga oras mo, tatang. Anya, tatang, kunamutin kanyak sa ribda. Wen, gaputa, asawaan na ko nilito nga anak mo. Pudno ka dilito. Uwan tatang, asawa ko ni Saribda. Makasasawa ka talagan. Hanggang, bakit mati asawaam? Mura yan ah. Tinapatag sa anak ang mabakan. Apay, di nakadikayat nga agbalin a manukang. Ha, ay kwa. Kabaalam pa nga ta sa ribda. Kabalak pa'y. Impadas mi itayan kanilito. Anya? Uwan tatang, napigsapay ni Saribda. Isunti asawaak. I love you, Saribda. I love you, Matlito. Ha? Nagkiss damit nga agpaisong. Sana all. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Nakagrocery akon, miling, bakit? Nay, nagadumat ti ginatgatang Mount Fernan. Inggatang mun samot amin ng tisweldaw. Anya lakit din ni bakit? Una natin pang kusina, kunada nga road. Sa bagay. May mayatan ti kastoy. Tapnosan kan nga agparikot amapan gumatang di ta tersena. At least, adadagos lutuem, wano pangalami ti Ricardo. Sa bagay. Ay, lutuem man kit DJ Bangos. Tani, mabisina kaon. Agguruunan ti unag ti tiyan kao, miling. Ay, simre kaklatan bayaw. Nakalukat mat nga mintiri daw yaw. Ayos lang, bayaw Jimmy. Ay, madama kayo matgayam amang mangan bayaw. Anyat ibagam ayama nung Jimmy. Umayak ko dumawat iti sibuyas yaw. Kahit mo asawan, di ka pa'y nakaluto iti pangaldawan nyo, bayaw? Ay, saan pa'y nga raod bayaw? Iso nga umayak dumawat iti pagrika daw. Jak pa yun, maanusan ti bisin kaw. Kasla, naimas da ita, sidsidayin nyo Ay, kat dito'y kan balay amangan ama nung Jimmy. Ay, sige man nga raod, miling. Ay, mabisina ka talagan. Ay, makaulaw ti mabisinan. Si kamat gayam kasinsin Norma. Wan kasinsin miling, ada ko maibagakan ka. Anya day ta kasinsin? Ada asin yaw? Ay kat ada Apay ti asin? Dumawatak man kasinsin. Naibusan kami iti asin. Aldawan, ngamjak pala nakaluto. Sige, umunag ka pa'y. Tainak mangala iti asin iti kusina may. Ay, agyaman na kasinsin miling. Adda pa'y matlagayam na bati asidaan nyo dito lamisaan kasinsin miling? Wen kasinsin Norma. Linutok itay agsapa. Ngam saan mat anagarmusar ni Fernan. Tagap apura. Kasla na imas kasinsin. Hatdog ken itlog matlaang dayta kasinsin. Mabalin ka naglaangan kasinsin miling. Mabisina kun kaut. Ikatuan kasinsin Norma. Kanum nga rudan dayta adda di talamisaan. Ay, anya mutan apanagbiag ti kastaw. Apa yun ikit? Kasla aburido ka. Ay, aburido ak talaga miling ka anakan. Apay aya ikit. Ay, kasanaw. Awan pa'y amin ije balay may. Awan bagas, awan sidaan. Ultimo pagrika daw, awan. Anya, awan lang arudan ti bagas kan sidaan. Awan pa'y asawa. Anya, ay, pabuludan nakman pa'y lang iti bagas, milaing. Awan talaga ti maisaan kaw. Ay, katuan aikit. Noad na sidaan yaw. Padawatan naklatan. Manumot lati kanagay, kaanakan. Unikit, at dapay mo't nabati asidaan may ije balay. Ay, agyaman na kaanakan milaing. Hay, asawa laangan ti kurang. Ay, sus, daytan ti jak maipaay ikit. Awan ti maipadawat ko nga asawa.
Ne, si Kagayam, tatang. Way, dadakaw. Kuna nawawan tao dito balaya, ta nakaululi mo nga main. Adaak itay iti kusina nga glutluto, tatang. Anya luluto maya. Pangaldawan mi kin ni Fernan, tatang. Ay, apag isaw tiyo umay kaw. Umaya mamakipagan tanay, awan iluto kiji balay. Ala, sumrek kayo nga rudan, tatang. Mangmangan mat ni tatang dito'y balay, Miling. May nakipangan taawan ka no ti iluto na ijibalay da. Kastaya, bakit? Wan, Fernan. Sumarunutan tumutan amangan. Inuray ka pa'y ngamin asumangpait. Sige, bakit? Sumarunuta nga rudan amangan. Tani, mabisi na kaon. Nagawid din ni tatang itay nalpas anangan. Datamot ng timangan. Awan mat si daan ta, Miling. Anya nga awan kat... Ha? Ay sus! Awan mat nabatin asidaan ta. Inibus mat amin ni tatang di adobo amanaw. Ay, maulawak, Miling. Datan tinaibusan iti si daan. Ay, nagrawat mat ni tatang. Tulang laangan tinagbati iti lamisan. Inalunos nan jay si daan. Anya lakit din ni tatang. Di man lang ang ibati iti si daan ta. Mala, mabit lang tagluto ak iti sabali a si daan ta. Saanan? Maladaw akong ngagsubli iti trabaho kung agluto ka pa'y. Agbusugak langan iti danom. Sino day ta maladaga, Miling? Anak ni Kasinsin Norma. Imbati na kanya, tadabiit na panan na. Anya? Na magsangsangit mat. Un nga rod. Nalipatan ni Kasinsin Norma tinangibati iti gatas na. Ay, di mo kunaan asikatimang padede. Kapilitan ng alakay. Mala, inka gumatang iti mamador kan gatas na. Tapno sumardeng nga agsangsangit. Anya? Sangsangpit ko laang? Ibaon nak amapan gumatang iti gatas kan mamador? Ano sa mun alakay? Kaanak akmat daytaw. Kaasimot nga agsangsangit. Wanan, mapanakon. Nga uray nabambannog akon. Aladi ka ka din agong ungut. Agan anos ka kaday lakay. Agbuy-buya matlatan iti TV ni Bayaw Jimmy, Miling. Di na ka din malagip ti agawid. Nadadaal ka nung aming JTV da. Iso adito'y balay ti pagbuyaan na iti pelikula. Wana, ngam kuryente, bakit? Kagudwat aldawon nga agbuy-buya. Sapay nakangato dagiti saka na iti sofa. Ala, bay amlatan, Fernan. Mabainak met amang papanaw kan kwa na, takabsat ko ka ngaraw. Miling! Miling! Apay manaw? Agtimpla ka man iti Diyos, kaya't ko tagmerienda. Ay, uwan manaw. Ay, agpatimpla pa yan iti Diyos. Ala, bay amlatan. Agawid tumit lano madamdama. Umay ko alaan ti anak ko, kasinsin Miling. Nakaturog ijay si Ladmi. Takalkalpas na anagdede kasinsin. Kasta ka di, kasinsin Miling? Kat, kumusta nga iti panagsapol mo iti trabaho mo kasinsin? Negative, kasinsin. Nagrigat agsapol iti trabaho? Isaap parikot ko mananti kanan mi. Anya? Pabuludan nak pa iti bagas kan pagrikado kasinsin Miling. Awan talaga. Ay, una yun aya. Sige kasinsin Norma. Mabiit lang ang tainak isagana jay bagas abulbuludam. Kastamot tindagiti pagrikado. At sabon mo apaglaba, Milaing. Ay, ada ikit. Apay aya. Ay, awan nga rod usarat ng aglaba. Naurnungan akong itimurang kaanakan. Ha? Ay, padawatan nakman pailaang kaanakan. So kataktaw no adan paggatang ko iti sabaw. Ay, sige ikit. Mabit lang ang tenak mangala iti sabaw. Ay, mabit lang ang Milaing. Ay, buludak matan aji batsayaw tanay. Ado jay labaak amurang kao. Ay, uwan ikit. Kan buludak pa'y gayam jay timba. Tapagsakdok iti danom apaglabak. Nausar ko nga amay dagiti timbak. Ne, adda kamit gayam dito'y balay, tatang. Wan Miling, simbre kaklatan at nakalo ka mitiri daw yaw. Napanamaya? Napan ko imbalay bay jeli na ba tatang? Imalatiw kayo mat. Umaya makipangan anak kaw. Awan ka nag-iji balay may. Ha? Sinda kong nabati asida inyo di kusina. Anya?
Nangan kayon, tatang. Nalpasin na. Inawam tulatan dyan ng anak. Anya? Ay, ada pa'y gayam insupot ko asidaan. Taka nagtaw no madamdama iti balay. Anya? Nakaon. Tanay makaturturog ako na nalpas anangan. Naglutluto ka pailaan, Miling? Kunak man no addan masangpetak amakan? Imay ni tatang. Kat sinda naman ng amin asidaan ta ko ma. Anya? Adda pa'y insupot na asidaan ta. Kanin nanto kano ije balay da. Anya? Ay na, pasensya kan lakay. Jakmat namnamaan nga inibus amin ni tatang ti sidaan. Ay, maulawak, Miling. Naibus man nga rudan ti sidaan. Impagarup ni tatang atid na talaang ginabati asidaan. Iso nga inibus namin. Anya lakit din ti kastoy pa nagbiyagan. Dito'y matan balay ti pagbagasan da. Fernan lakay. Anya't pagkitkitaan da dito'y balay. Grocery store. Nagkatangak manan iti abastuta, Miling. Apag isulakay, maibusay ti abastuta. Lutuan man kit day talunggan isa, tani, mabisina kaon. Mabiit laang nga raw, ta isaganak ti paglutwak. Bayaw Fernan, simre kaklatan ta nakalokat materi daw yaw. Apay ka di manong Jimmy? Ay, nangal daw kayo kadain? Ay isan pa'y agluto akpay laang manong. Ay, ala, apura tagluto tanay, mabisina kaon. Agit daak biit iji sufayaw bayaw Fernan. Ringan daktulangan no nakaluto kayon. Ay. Kunamatlan asino amang ibabaon kadatan. Kasla isumatan ti bumalay. Ay na, pasensya amlatan ni manong ko lakay. Ipaspasig na ti bagina, gaputakabsat kukit nga raw. Apay nga dagit itimbakan ba't siya, Miling? Saan pa'y nga insubli ni Ikit-itang? Anya? Akraman timbakan ba't siya? Buludan da pa yan? Datan ti mapukawan? Lakay. Anya nga ito sarak? Laba ko matipantalon ko. Ay na, bayam. Inakalaan iji balay da Ikit. Anya lakit din aya. No kasapulan dagiti timbakan ba't siya? Awan. Maulawak at alagan. Miling, apa yan? Nagaduda mat kandito yung nagtibalay. Adag sa sangit nga ubing, adag buybuya iti TV, adamang mangan. Kasano, umay makibuya iti TV ni Manong Jimmy. Umay mat makipangan ni tatang. Umay mat makimerienda ni Ikit-itang. Imbati mat kanyak ni kasinsin Norma ti anak nga. Ay, maumakon Miling. Agungat ang katalagan. Anya? Di na pala ibagang ang punak amin ida. Total, dito yung matlabalay aminan ti pangalalaan da iti kaninda. Lakay. Awanan ti ipakan ko kadakwada, Miling. Mapanawam ida, no di mo kaya't asak ti pumanaw. Anya? Ay, nauma ka talagaan, Miling. Ay na, di ka ang sangit Fernan. Ida kayo! Alaan nyo amin nagargarat yaw, katumyan kayo dito'y balay, may. Kitsa akong ti pumanaw. Ay, pakawanan da kami, Fernan. Suray. Ay, pasensya kan, Fernan. Suray, bayaw. Di kan pumampanaw, pang-aasim. Sana ka naimot, nga maglablabas kayo matan. Dito yung amin ang balay ti pangalaan nyo iti kanan nyo. Sana kabaknang, tapno mapakan kayo amin. Agtrabaho kayo, tapno adda kanan nyo. Wen, bayaw. Uray no kakabagyan na kayo ni Miling. Amo yung kumamot ti agbain. Diyak matpidpidutan ti ipakpakan ko kada kayo Maibusan kami mat. Numakan, nagalisto kayo. No trabaho, awan kayo. Saan anasaya at detang ugali Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan ni Tibiyag, nga intay pinauluan. Agdadawat, akakabagyan! Dito'y drama tayo, Anyalaki din!